left, right, left, right. Bata pa kay ko ba? Gwapa na kay ko. Tignan sa mana. Galas go, Jentri. Grabe tiguang na pero gabal-pal pa. Pagdapon. Kinsa mo? Boss Agent. Agent 3. Agent Boyet. Agent Ray, kamu rin na. Dali mo, sulod. Sige. Sulod na ta. Sure juga Agent Ray, nga mao ng tawanan pinakabagtik sa unang panahon. Mao na Agent Boyet. Nag-retired lang. Unsay mga tuyo nyo diri mga agent. Boss Agent. Kita kaning baril. Daw. Tara, boss. Bastos ka Ay, sorry, boss. Sorry, boss. Unsa man na Agent Ray? Sisa na, boss. Unya, boss agent. Unsay imong maingon? Na, wa ko'y makita. Galas gaw tawanan. Sabi, nagbaon na. Ay, boss. Boss Agent. Boss Agent, boboto. Boboto. Na ko'y idea kung kinsa tag-iya ng baril. Kinsa, Boss Agent? Gusto na mo mahibalan. Dugay na kayo nga panahon nga naapod ko'y kauban nga agent po. Nga ang pangalan niya mao si Kintoy Senior. Kung senior boss, sa ato pa. Napay junior. Bright, Agent Boyet, Bright. Tama ka, maong ang tag-iyaan ang baril ang iyang anak nga si Kintoy Junior. Ay! Tama, good! Ang tagiyan ni mo yung anak na si Kintoy Junior. Mao gani Agent Ray, puro nagbalik-balik na ta. Mare, pareha din, no? Kaya nga, overwhelmed na po ko. Before ko magpadayon, magkapisa mo. Ay, salamat, Boss Agent. Kapilo. Pasensya na, dili makita. Boss Agent. Ay, kami na lang. Asukan na lang. Pareho ko sa asukan, Boss Agent. Gunitig tarong. Dari, boss. Ay! At gunitig tarong kay para masumoy. Taro nga boss. Boss! Agent Ray, guniti ang kamot kay duwagan kayo. Guniti na! Ay! Padlock ba aning mga pidri? Ay! Naunsa naman mura naman nagmasag harina. Pasensya naman, mo kay tiko ang lamang ko. Kabalo man ni Boss Agent, nagingon na lang unta ka. Yagos ka piwi. Sige ka! Tama na, Boss Agent. Tama na. Pasensya na yun mo Ay sige ra boss Agent, why problema? Diyos, gusto mo, Diyos. Agent Boy. Gus, dili lang, Boss Agent. Agent Ray, pangutana og dugang nga impormasyon. Mao gani, mangutana ko. Boss Agent, kinsay tagiyani nga baril? Garas ko. Ano hindi ko? Boss Agent, mangunta na migdugang nga impormasyon sa imuha. Ang anak ni Kintoy Senior, dili lalaki. Ha? Galas gaw. Ang gusto sa bata, dili usil. Barbie ang iyang gusto. Ha? Barbie? Left, right, left, right. Bata pa kay ko ba? Gwapa na kay ko. Kapakla gitu, mana kay sa amahan? Right, left. Mangurot man ka, cool. Ay sig binayot ra kay junior ka. Hindi pwede may mong gwapa. Sino nung takanot? Ito junior. Imo na ni, gihatag ni si mong papa. Dili ko na, uy, kahatlok, ano? Oh, ay pag-arte-arte. Ay, kahatlok, ani, uy. Namatay mong papa sa misyon. Mo na iyang pamana. Papa. Mo nang pagtinarong na. Condolence.
Payot di ko ka nagpusil. Lagot kay tagaan di ko nagpusil. Saan ako ni ha? Ay, kabalo na ko. Attention. Left, right, left. Nagpadayon siya pagkasundalo. Ang iyang ranggo karon, Sergeant. Agent Boyd, walay laing sergeant sa ato ang grupo. Si Sarge Kintoy lang. Maugid. Pasensya gyud ang Kintoy Junior. Kailangan na to. Imbestigahan pa kayo, Agent Ray. At tuon na to. Tuon na to. Boss Agent, asa ka? Malibang sa ako. Nakalas, go! Malibang!